Maayong gabi kanyong tanan, mga kaigsunan. Malipayon kita tungod kay ang Ginoo nagapakamaayo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Una sa tanan, atong pasalamatan ang matahom nga awit nga gihatag kanato sa atoang duha kaigsuon. Jesus is still be there. Mo-oto akong nahinumduman, mga kaigsuonan, sa message sa kanta nga ilang gihatag kanato. Nalipay ako tungod kay after 2 years, nakabalik ako dinhi sa pulpit, mga kaigsunan. Murag ko gidisiplina, no? Kay murag gibilang-bilang na ako. 2 years jud ko nga murag wala nakatungtong dinhi. So akong na-realize nga ang Ginoo nagatawag ka na ako, nagakinahanglan ka na ako, nga mo padayon. So to God be the glory, mga kaigsuonan. Murag kog makahilak kay wala pud nako gituyo nga murag na nganong naingadto. I'm so thankful to God nga nakita mo nako karon dinhi nga adi ako karon dinhi sa inyong atubangan. Amen. Ang akong bahin ining kagabion, anaa kita sa ikawalo ka adlaw, no? Ikawalo ka mga nights nga maghatag sa mensahe regarding 10 days of prayer. Ang akong bahin, mahitungod, magahisgot kita ni ining kagabion about obedience through Jesus. As what I have said, mga kaigsunan, after 2 years, nagatindog ko dinhi, and that is an obedience. Siguro, gipa-rest ko sa Ginoo kadali, para makita na ko kung kinsa ang mga naa dinhi nga mga kaigsuonan, daghan kaayo ko na-realize sa akong kinabuhi. And then gitawag niya ako ulit, naana ko dinhi. And this is part of obeying to our God. Usahay man good, mga kaigsuonan, adunay mga pagsugo kanato nga sa tawhanon nga panghunahuna, moingon ta kisay nagsugo nako. Maayo pa man ko ana, no? Dili ko musugot. Ingana ang ato ang mga responses kung kita suguon. Pero ginaingon din he, obedience nga aduna gani or pinaagi gani kay Ginoong Hesus, lahi ka na nga pag-obey, mga kaigsunan. Dili kita makaingog dili tungod kay ang Ginoo mutabang ka nato sa pagsunod sa iyahang mga sugo. Unsa man kining obedience? Ginaingon din he, obedience means a behavior in response to orders given by respected authority. So kini siya pagsunod sa usa ka autorisado nga tao. Na-authorize siya. Na siya'y power, perhaps. Another, obedience is more likely to occur when the authority figure giving the order is present. And last, obedience occurs when you are told to do something. This is the meaning of obedience. Kinasugo kita. Nagasunod kita. Ginaingon din he sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. I'd like everyone to please bow down your heads. Shall we pray? Our dear Father in heaven, we would like to thank you, dear God, for loving us. This evening, we are going to tackle this message of yours. We pray, Father, that you will help us understand your words. Thank you, in Jesus' name, amen. Ginaingon din hi, mga kaigsunan, kung ang Ginoo anaa ka nato, usa kita kabag-ong binuhat. Iyang kalimtan ang tanan nga nangagi ka nato, tungod kay kita usa kabag-o na nga binuhat. The question is, how to obey our God? There are steps to follow, and number one of that is we must have faith. Atong pag-aisgutan karon kung giunsa pag-obey or pagsunod sa mga katawhan sa Ginoo ni atong unang panahon. Giingon din he, remember
when Jesus performed His first miracle during the wedding of Cana, Mary, the mother of Jesus, told the servants, "Whatever He says to you, do it." This is according to John chapter 2, verse 5. Nga nung kining si Mary, mga kaigsunan, nakasulti sa iyang servant, kung unsa isugo niya kanimo, buhata. Nga nung si Mary nagsisgot niya na, nga nung nagsulti ana siya sa servant. Tungod ba si Mary na ilhan niya ang nagsugo nga iyang anak? Tungod ba si Mary nga nailhan niya nga ang nagsugo usa ka Ginoo? Atong padayunon, by saying this, Mary built the confidence of the servants in Jesus. When He asked them to fill the water jars, they did exactly as He asked. Then Jesus said, "Draw some out now and take it to the master of the feast." Nganong niingon siya nga sunda ang iyang sugo? Tungod kay si Mary, mga kaigsunan, aduna siya'y dakong pagsalig ni adtong tawo. Nga giingon niya sa iyang servant nga sunda siya. Aduna siya'y confidence. Once again, they followed His request, even though it seemed strange, and they soon realized they had just witnessed a miracle. Usahay, mga kaigsunan, adunay mga sugo nga mag-question kita, nga naman, kung sundo na ako ni, mahimo kong katawanan. No? Kung sundo na ako ni, unsay mahitabo na ako. Kung maingon ang Ginoo, "Forgive your enemies." Lord, kung ako silang pasayloon, katawan lang ko nila, pikatan ko nila. Maingon sila nga, "Mayra, pildi jud ka. Lord, dili na ko na masunod, sakit ka, ayaw ka na ko." Pero naingon ang Ginoo, "Forgive your enemies." Mga kaigsunan, ang gusto lang dai sa Ginoo kanato, musunod lang kita kaniya. Kung pikatan man ta ana, kung unsa maisulti nila nato, dili dai nato na balibalihon, mga kaigsunan. Tungod kay ginaingon dinhi, "At the end, the Lord will perform a miracle for you." Amen. Amen, mga kaigsunan. We have to take a look at the individual steps again. Tan-aw nato, mga kaigsunan. Una, ingon dinhi, by her instructions, Mary built up the servant's trust in Jesus. So kung kita magasunod sa sugo sa Ginoo, we have to obey. We have to build our trust to the person nga nagsugo kanato. Another, the servants expressed their trust and willingness by doing just what Jesus asked. In other words, they took the preparatory steps that allowed for the miracle. Magsunod kita sa sugo. Magsunod kita sa commandment sa kinsa nagsugo nato. There should be joy in our heart. There should be willingness. Kinahanglan, mga kaigsunan, nga malipayon kita magsunod. O bitaw si Ma'am kaganina, si Ma'am Nalsaro, siya nga, "Hala, ako na pud mag-pray." Murag, ano, kung anong mura mag-nag-uol ang nawong. Ingon siya nga, "Ay, dili, kung dili ta mag-uol, kay panalangin na. Kung suguon ta, malipay kita dapat." No, there should be willingness coming from our heart. Tungod kay unsa day may tabo, mga kaigsunan, kung nisunod kita sa sugo sa Ginoo kanato, natay willingness, natay joy, natay kalipay sa pagsunod, the Lord will perform the miracle. Buot day pasabot, mga kaigsunan, himuha lang ni ang unsa ang mga steps, unsa ang mga i-prepare niingon ang Ginoo, "Puna ang tanan nga mga jars." Ikaw nga nagpuno, kung ikaw atong at ikaw tong servant, kahimuon niyang wine. Ikaw siguro mag-question ka, punoon. Tapos kung wala kay trust atong tao nga nagsugo nimo, murag kog buang ini, mahimo ka ning wine. Pero unsa gihimo sa servant? Happy siya, nisunod lang gyud siya, and then they see the miracle. So what are the points nga atong makuha or lesson nga makuha nato niini nga sitwasyon? Una, we have to trust the person nga nagsugo nato. Ikaduha, dapat malipayon kita nga nagabuhat, no? Malipayon kita nagaprepare sa kung unsa ginapaprepare niya. And then expect nga katong atong mga ginahimo, katong atong mga request,
igahatag ra gyud niya katingalahan man mga kaigsuunan o dili ang Ginoo magasupply gayud ni ana. Another, the servants did nothing to turn the water into wine. Wala gyud siya gibuhat. But would the miracle have happened without the preparatory steps? Dili mga kaigsuunan, katong milagro nga nahitabo nga ang tubig na himong wine, mahimo ka to kung wala sila nagasunod. Step 1, step 2, step 3. Dili gyud to siya mahitabo. This is how the obedience of faith works. We choose to trust Jesus, place our will at His disposal, and take obedient steps of faith, but Jesus and Jesus alone performs the miracles. Mga kaigsunan, ingani lang gyud unta di ay kasimple, no? Ang atong pagabuhaton, magtuo kita sa Ginoo, tapos atong sundon ihang mga sugo nato. Kanang Ten Commandments, sige lang tagbalik-balik, ana. Kanang mag-pray ta kada gabi, sige rapon nagbalik-balik, pero usahay, dili na kita malipayon sa pagsunod sa iyang mga sugo nato. Mga kaigsuunan, ang requirements lang gyud di ay, magsunod kita sa iyang gisugo nato, unya dapat malipayon ang ato ang kasing-kasing, tungod kay kanang tanan na itong gina-request, mahitabo man na o dili, mga kaigsuunan, kay nag-trust ta sa Ginoo, kung mahitabo, miracle. Ang Ginoo ang nagbuot niya na, kung dili mahitabo, maingon rapod ka, malipayon rapod ka, kay Lord, gihatag na ba'y nakutanan? Gisunod na ba'y nakutanan? Malipayon kay ko pagsunod, Lord. Pero wala dyan nahitabo. Siguro, Lord, naagyo kay mas maayo pang plano ka nako. Ing ana lang gidunta mga kaigsuna ng atong una-huna, wala gitay problema din sa kalibutan. Amen? Maski ng pandemic, maski ng kanang sitwasyon na to karun, Lord, nisimba lang ko, naglingkod lang ko, nagsunod ko sa protocol, pero natakdan lang gihapon ko, Lord. Ikaw, nagyod bahala na ko. Kung kuhaon ni mo akong kinabuhi karon, siguraduhon yod ni mo, Lord. Dito yod ko sa langit, Lord, ha, kay nagbinuutan baya yod ko, Lord. Ingana lang yod mga kaigsunan. O kita magakinabuhi nga walay kahadlok. Munang ginaingon ko, munis atua, do your best and God will do the rest. Gihimo na nimo imong best, pero dili gihapon best para sa mga katawhan, pero best na siya para sa Ginoo. Inaapagid siya gisulti din, don't worry, God is working ahead. Usahay kining tao manggod, no? Ganahan kay ta mag-uol-guol. Unya murarabag ka ng kaguol nato, nakatabang nato. Nagadugang lang na sa atong wrinkles. Usahay, bitaw mga kaigsunan sa akong kinabuhi. Yung kung naunsa naman ko, uy, wala naman ko nakapa. Dati manggod, katong dili pa pandemic, wala pa'y pandemic. Ang among trabaho mga teachers, gikan sa school, tanaw na yun sa nawong. Tapos, ay, muragdaan naman ko'y mga silver bells. May mga white hairs na mga kaigsunan. So, ato dayon tawag sa iyang kuan, sa kanang sa parlor dayon, magpakulay sa buhok, magpariband, and all that. Mga kaigsunan, muna mong ginabuhat. Pero karon nga nagastay na lang may sabalay, murag wa na may lami, magpa color-color, di ba Ma'am Joy? Murag magka ng, murag si Ma'am Joy, wala man. So, ikaw murag nakita naman ako, akong pagkatigulang. Ikaw nga, unsa naman eh, kanang murag makaguol, pero hadlok ta, mugawas kay basig may mga ingana. So, ang ako na lang mga kaigsunan, prefer na lang ako nga to live simply in my life. Pero mga kaigsunan, usahay po sa tawhanon ng mga criteria, kinahanglan yun, kung labi na ka-teacher ka, nakay mga tao nga, pero minti ma-atubang, magpagwapa yun ka. Pero kay kami, ang atubang raman namo, ma-atubang, ang bana, mga anak, magsigipagyugyaw-yaw, usahay man yun mga, may pay, nag-face-to-face na lang ko, kay face-to-face classes na lang, kay nga naman, duha, tulo ka mga anak, murag isa mangpod ka klase. Usahay, murag karon lang ko nakaila sa akong mga anak, kumuday ni sila, dugaya bang panahon, ako kailan nila. Kay gikan pa sa gamay nila, sige kong trabaho. Wala na ko kabalo, dagko na day sila. Ingani na day ni sila mutubag, usahay, murag daghan na kaigrason. Usay makakonsimisyon, gib na nga kaigsuunan. Usay maingon ko nga mo, balik na lang klase, uy, kay murag hawod pa man mo kesa sa akua. Lisod kay mga kaigsuunan, usahay magingon ko, Lord, makaguol man, lami na mulakaw, nga kanang para matuto lang yun sila. Pero mauna giparealize sa atua, sa akua bilang nanay, nga dapat mailhan ako akong mga anak, nga dagko na sila. So, mga kaigsunan, ingon siya, don't worry, God is working ahead.
Look at this picture, mga kaigsunan. Usa ka bata nga iyang ginatrow iyang anak dito sa ibabaw. Ang reaksyon ini sa bata, mga kaigsunan, sige katawa. Okay? So, father and son demonstrate the importance of trust. So, kung ikaw itsa-itsa dito sa taas, mukatawa ka kaha, kapag hulog na ako, balik yun ni akong mga bukog ba? Masuko ka, di ba? Pero ang bata, nagsigiog, kinatawa. Nag-enjoy siya, nga ginathrow siya sa iyang father sa taas, ginasalupod siya. Nganong nagakatawa man siya, mga kaigsunan? Nganong malipayon man siya habang ginathrow siya sa iyang father sa taas? Ha? Tungod kinasayod siya, nga pag mulagpak na siya dito sa ubos, adunay musalo kaniya. Inganay ba kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo? Kung kita testingan sa atong kaaway, Lord, testingan ko ni imong anak, maayo kay ni muwali. Pero tanaw na to ni iyang mga weaknesses, mo ni iyang mga weaknesses. Testingan ako ni siya. Sige, testingin na siya. So, i-allow ta sa Ginoo nga mo undergo og mga pagsulay sa kinabuhi. Nagakatawa ba ta, mga kaigsunan? Nagahilak siguro ta, nagayaw-yaw ta, nagablame ta sa Ginoo. Lord, ganong ingani man, grabe akong pagpangalagad nimo tapos karon imo kong gibiyaan. Dili ingana atong reaksyon, mga kaigsunan. Ngano man, samtang kita nag-undergo sa mga trials, samtang kita nag-fight, nga sakit na jud kaayo, ato untang hunahunaan, mga kaigsunan, that after the trials, the Lord will hold our hands. The Lord will tell us, anak, ayaw kaguol, gitistingan lang ka na ako. Gitanaw lang na ako kung unsa gyud ka ka faithful sa ako. Dili ta ka pasagdan, anak. Naara ko din himo, salo ko kanunay kanimo. Ingana unta, mga kaigsunan, ang atuang pagsalig sa Ginoo. Nga kung sulayan kita sa atong kaaway, i-allow sa Ginoo, naagyoy mo salo kanunay kanato. Sama ni anang father nga iyahang ginatrow iyang anak ug pug maubos na iya usab nga ginasalo. Unsao na to, mga kaigsunan, pag-build sa atuang trust sa atong Ginoo? Ginaingon din he, bring about obedience of faith. Now, how to bring about obedience of faith by Romans 16:25-27. First, mga kaigsunan, we must have Christ in our hearts. We must have Jesus in ourselves. And then hope, doon na kita'y paglaom o kita magadayig gayod sa Ginoo. Unsay requirement, mga kaigsunan, para kita maka-obey? Aduna kita'y Kristo sa atong kinabuhi. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. So usahay, makaingon kita. I don't know, mga kaigsunan, kung nagasubaybay gyud mo dina sa Hope Channel. Kato atong speaker diri gani, si Pastor De La Piña. Vocal kay, very vocal kayo siya magsulti nga criminal gyud siya sa unang panahon. Siya, ako criminal jud ko, pila akong napatay, sa manulis rami, nga nagyud siya kaayo musulti, mga kaigsunan. Kung may yung tag sinner gyud, gika ano gyud siya kanang ginakahadlukan sa katilingban. No, dili pataparon kay criminal na siya. Pero di ay, mga kaigsunan, kung ang Kristo ang Ginoo na sa tong kasing-kasing, all things have passed away. Kalimtan niya. Kita lang tao ang dili makalimot. Pero ang Ginoo, pag mupasaylo na ito, mga kaigsunan, dili nagyud siya maghinumdum pa sa ato ang kagahapon. We have a new life through Christ living and acting in us. We are new creations. Munang sakit kay, mga kaigsunan, or lisod kaayo, or dili dapat nato pagabuhaton, ang mo-judge ta sa atong mga kaigsuunan, no? Unsa may unang mabuhat kung unsa may nahitabo, mga kaigsunan, kung dili mag-cooperate ang mga kaigsunan. Una, kanang pagsigi og judge nato sa ato ang di man ta judge, no? Si Judge Chalmer lang man ang judge. Pero kita kay mag-acting pud tag judge. Di ta ganahan niya kay kuan ni ing ana na siya. Di ko ganahan niya. May na lang nag face mask ta kay kanang di ta nato makita iyang mugot. Di mo advantage pud ni mga kaigsunan, di ba? Usahay bitaw kana magtan-aw gugos kanang adto kog mall,
Mingon ko sa akong mga anak, nak, murag naanad na lang ko kanang tanaw ining mga tao nga tanan naka-face mask. Murag gwapahan na kaiko nila. Gwapuhan ko, kaya nga magwapo kaig mata, gwapo kaig kilay. Sa mga babae, mga kaigsunan, unsay ginapagwapo niyo pero minti karon. Ha, ang kilay, di ba? Ala, pagwapo lang kilay. Pagwapog mata, butang-butang dirikon. Nga naman, mao naman lang na'y makita. Tapos, wa na'y lipstick-lipstick, di na mahalin ang lipstick, mga kaigsunan. Mag-lipstick ka, smile-smile ka, magpa-picture. Unsa may makita diya ang imo hamang face mask. Ingon siya, nga nung ganahan, mangkama, ganahan ako pa, kung ibaba na, murag kapangit na punta naon sa tao ba? So siguro kung gi-create sa Ginoo nga ing ani ra gyud atong dagway ay gwapar pud ta kaayo. Diri lang gyud ang makita tanan. So mga kaigsunan, anad-anaday lang na siya, maanad ra ta. Kung ipa-open na po ni pababa, may nga na pud ta, kamaot pud nimo tan-awon oy. Advantage mga kaigsunan kung di ka ganahan managad. Ngano man, di man makita imong pagkakurismaot din ha pag musulod ka sa simbahan. Dili ka makapa-discourage sa uban. Okay? So kung halimbawa mo smile pod ka, bawal man pod ang galon. So singkit-singkito na lang imong mata kay nag-smile man ka or moana na lang ka. Okay? So daghan kay pamaagi mga kaigsunan. Okay? So we have a new life through Christ living and acting in us. We are new creation. When we have Christ in us, unsa may mahitabo mga kaigsunan kung aduna kita'y Ginoo sa atong kasing-kasing. Our attitude toward His commandments changes. His commandments are not burdensome. Ang attitude, Lord, di jugo kapasaylo ana niya, di jugo gananan niya, giluod jugo ana iyang naong. Nagyutay nga ng batasan mga kaigsunan. Sige, ingon ang Ginoo, forgive your enemies, love your brothers and sisters, pero di jugo takalab. Maayo na lang ta magsigig istorya-istorya diri pero pag nanagani nang di na to ganahan mutalikod dayon ta may nalang nagface mask ko di kita siya sa akong dagway wa jug ko ganahi anak giluod jug ko niya pero mga kaigsunan kung ato deng papuyon ang Ginoo sa atong kasing-kasing iyang baguhon ang atong pamatasan matingala na lang ka nga kalaban mo unta nako ni pero may man magtagad nako murag maghinahinay na sigug pasaylo ini niya ingana mga kaigsunan pero dili gyud dali. Dili gyud lalim. Dili gyud sakit gyud na siya mga kaigsunan. Labi na gitinuod gyud kanya kaaway gyud kaniya. Wala gyud respeto, labi na kaubanan nimo sa imong trabaho unya. Way mga batasan, mga batan-on, mayon sila mga millennials, mga way batasan, naa gyud na mga kaigsunan. So sa amo sitwasyon ingani na may katigulang nya naay mga dati nimong estudyante nya, siyempre ko teacher na nimo, di ba? Hawod na sila. Maayo sila sa technology. Ikaw kung dati sa una to estudyante pa nagpa-cute-cute pa sa imo karon agi-agian na lang ka sa murag masuko jo ganon mawala imong pagka-kristohanon ba di ka ganahan nila pero kung naa day ang Ginoo sa atong kasing-kasing mga kaigsunan bag-uhon niya ang atong batasan ingon siya dinhi for my yoke is easy dili lisod ang iyang sugo nato I will delight myself in your commandments which I love, because they are better to me than thousands of coins of gold and silver, and sweeter than honey to my mouth. Unta mga kaigsunan, atong hangyuon ng Ginoo. Ngayong ani atong statement, kung naagyod gani mga pagsulay sa atong kinabuhi, unya mingon siya nga, pasayluan na, imong ko teacher. Lord, lami madyog kay sumbagon, Lord. Uy, ikasuhan yun ako na siya, Lord. Ingon siya, pasayloa lagi na. Dili makasulti ka ta mga kaigsunan, kanang ang commandment sa Ginoo nga kanang, ingon siya, better to me than thousands of coins and sweeter than honey. Makasulti ka ta mga kaigsunan kung sa ato alang tawhanon nga capacity, dili kita makahimuan na mga kaigsunan. Great peace have those who love your law. Kung ato lang gyud ang sundon siya mga kaigsunan, ato gyud ning maangkon ang kalinaw. Obedience of faith is a pleasant thing because God, in His love, has given us only the best rules. Ang best lang gyud, no? Nga mga policies, ang iyahang gihatag nato. Dili gyud ta niya pasagdan. Ingon din hi? And while obedience matters, it never earns our salvation. And it never happens by our own goodness. Say, nagsunod ka sa Ten Commandments, ingani mo ka, nag-pray ka permamente, tapos malangit na ko, Lord.
imuha lang ng kaugalingon, tininuod ba gyud na imuhang gihimo? Ingon din, he who is trying to reach heaven by his own works in keeping the law is attempting an impossibility. Look at this ladder, mga kaigsunan. Ang tao, daghan kaayotag ka ng mga ginahimo, nga kita lang yud, kita lang buot-buot. Ingon siya, man cannot be saved without obedience, but his works should not be of himself. Christ should work in him to will and to do of his good pleasure. Dili gyud nato mahimo, dili gyud ta pwede mo atog langit kung kita-kita lang gyud, mga kaigsunan. Mo bito nang maingon ka nga, Lord, di jud ko kapasaylo niya. Maglagot jud ko niya, Lord. Bininyo, mga kaigsunan, nakatisting jud ko ingani nga pagbati. Kana ganing sa una, kaya man ako. Kaya man ako muduol kay dili ko gusto nga kanang nai nasuko nako. At the end of the day, kan murag di nagay managad, ako nang duulon. Kasi siyempre, Kristohanon ta, di ba? Ipakita gid nato ang atong pagkakristohanon. Ginasunod ba nako, Lord? Pero grabe man yun yung pagtisting sa ako ang faith. Kan naging maingon nga, my dear brothers and sisters, we must love our enemies. Kung ikaw gid ay sulayan, mga kaigsunon, dili gid ay siya lalim. Kanang dali lang siya sultihon, pero kanang mudulot gani nga pagsulay nimo, dili gyud siya lalim gyud, mga kaigsunan. Kanang ganing sobra na pagtapak-tapak sa imuhang pagkatao, to the extent nga kulban kag kaldero, unahanay na lagkulbanay kaldero, mga kaigsunan. Kanang ginamin gani nako nga, kung pasagdan pod nimo sila nga maghimog ingana, basic ikaw matanggalan og trabaho. So unsa imong buhaton bilang Kristohanon? Pasagdan lang ba nimo sila? Kaysa according sa atong batas, once, twice, or halimbawa once, wala nimo sila gibadlong, twice, buhato nila otro, ikatulo, termination. So ikaw, Kristo, ay di imang ko, dili lang ko magkuhan, dili lang siguro pasayloon ako. Unya, naapo nang una-una, manggara na sila. Lord, unsa mangyo akong angay buhaton? Ako ba ni silang isumbong? Tapos dili magid maminaw kay perti kalakas sa mga taas, no, perti mga sikata kasuhan. So usahay magud ang SDA, dili mo kaso kay kuana pasayloon na lang. Pero pwede pug ka makulban og kaldero. Unsa may buhaton nimo? Usahay sakit kay mga kaigsunan. Testingan jud ka kanang mayon, love your enemies. How can I love my enemies, Lord, kung ako lang? So ang ato ding ampuon, mga kaigsunan, love your enemies, mo ni commandment sa Ginoo. Lord, please help me to love my enemies. Kay kung ako lang gyud Ginoo, dili gyud nako malab ang akong enemies. Suntukon ko pa na, Lord. Tinuod gyud na siya, mga kaigsunan, kay dili gyud siya lalim kung kita lang gyud ang mag-defeat sa ato ang kaaway. Christ should work in him to will and to do of his good pleasure. Next, there are 3 points are worth highlighting in this part. Una, it is impossible to reach heaven by my own or by our own works. Trying to earn something from God is futile. Kung kita lang gyud, mga kaigsoon, wa gyud. Di gyud ko makapasaylo, Lord. Sorry na lang gyud. Di pag gyud ko magadaan mo simba, Lord. Pero kung tabangan ta sa Ginoo, kung isubmit na to sa Ginoo ang ato ang pagbati, adunay may tabo ka na to. However, obedience is indispensable part of life with God. Since Jesus' followers are called to live in conformity with His will. Kinahanglan lang dahil, mga kaigsunan, isubmit na to atong kaugalingon sa Ginoo. Lord, maglagot yun ko sa iya ha, pero tabangi ko, Lord. Kay dili yun din ako kaya, Lord. Dili yun na ako ni kaya. Nakatisting na ba mo, mga kaigsunan, nga kanang mangayo tagtabang sa Ginoo niya, murag wa man tagi paminawan. Dugay naman kaayo kung hangyo ni mo, Lord, nga baguha akong kasing-kasing, nga di ko maglagot magtanaw nila, pero maglagot man lang gihapon ko, maayo na lang, Lord, kay pandemic, kay di ko kita nila. Tama ba na siya, mga kaigsunan? Way lang gid po siguro na, no, nga para makapahulay ang imong kasing-kasing sa imong kalagot nila. So, kung ato lang kaugalingon, mga kaigsunan, wa gid tay mahimo. Di gid ta kadtog langit. Magsaka-saka ta dito, ato ang mga kanang mga strategies, wala gyud, mga kaigsunan. Birahon gyud ta pababa. Ngano man, ikaw lay nagsaka-saka dito. Obedience should not be our own work, but a miracle accomplished by Christ in us.
Don't worry, God is working ahead. Ganahan kay ko na nga statement mga kaigsoonan. Kanang naghatag gani og kanang reminder, ayo kaguol. Nagtrabaho na ang Ginoo para nimo nihilak yu ko ini mga kaigsoonan. Kana ganing naa ka sa sitwasyon nga pretty good nimong grabe gud ang pagsulay sa imong kinabuhi. Kanang moingon gani, anang assurance gud nga i-assure yu ka, God is working ahead. Kanus aman Lord ugma na na mo abot Lord. Para muundang na kughilak, nakatesting ba mo mga kaigsoonan ka na ganing na iproblema nga gusto ni mo nga magdamgo na lang ka sa solusyon? Nga, maskin damgo ra day, nalipay, at least nalipay ka. Kanang ingan ang mga pagsulay, grabe yung kayo na siya mga kaigsoonan. Pagmatan mo, ay dili detino, pero at least Lord, salamat kay nagidamgo na ko ang solusyon, nga murag nalipay ko sa akong damgo. Patulog na pud ka ulit eh, para magdamgo na pud ka, para malipay ka. Mga kaigsoonan, dili yun ta pasagdan sa atong Ginoo. What part do we play here? Hingon niya, once again, we cannot do anything to save ourselves, but God respects human free will. Ato alang yung isubmit ang ato ang will sa Ginoo and allows us to choose. According to Ellen G. White, the Lord designs that divine power shall cooperate with human effort. O bitaw mga kaigsoonan, permintig yun ako ni siya isulti sa akong mga anak. Labi na sa ako ang panganay nga anak kay kanang dali ra gyud na siya maguol ako nak kung naatay Ginoo daw usahay dali lang man istoryahon kung naatay problema magampo lang ta kung nakaampo na ka nya imo gyung itugyan tanan sa Ginoo ayo nagworry pero kay ganahan magita magworry no ganahan kay ta paborito na daghan nagkuan na favorite subject na nila so unsa may mahitabo mga kaigsoonan kung sige tag worry. Ingon din eh, we must build our trust. Ingon lang yung Ginoo, salig lang, good. Dili man ang Ginoo pareha sa kanang ginaingon sa tao nga, salig lang, good, ayaw laglaom. Ang Ginoo mingon, salig lang, good, unya paglaom. No? Salig, laumi ang imuhang pagsalig. We choose to develop our trust in Jesus who works in us to will and to do. This according to Philippians 2:13. He creates in us an attitude of willingness and shows us what we need to do. So trust, willingness, ito ang gagawin mo. Okay, mura siya teacher nato. Moni ato ang himuon, moni imong himuon. Another after na build ng atong trust mga kaigsoonan, ang atong pagsalig sa Ginoo, we take preparatory steps. Okay? So nagsalig ka sa Ginoo, sige, pagtuon sa mga estudyante, pagtuon. Tunay kada gabi, ayo pagdula-dula dag unsa nang mga dula sa mga batanon karon na ML na pay nay bag-o nila na pusil-pusil na pod. Wa na ko kabalog unsa na katong dati ML kay nako ML kanang kwarta padala, mayon ta to kay kwarta, di ba? Pero ilaha karon kanang ML na nga adik na, patag dugay na matulog, na unsa may nang lalom na ang mata. Sa mga kabataan karon nga dili na manggawa sa balay usay ang kaon. Usay makainumdum ko sa akong anak mga kaigsoonan lalaki mo na siya katong break sim break nila sayo kay siya magmata kung ano sayo makanagmata siya ma magkaon na ta iko nagsunod ra man ka sa imong papa alas 8 pa magkaon na siya naligo na magkaon na siya maguna-una na siya kaon ko asa man day ka padulongdong nga wa may klase karon siya muuno lang ko kaon good hala akong obserbahan mga kaigsoonan nagsulod na sa kwarto pagkahuman wa na nahilom na nagdula na. Unya nana siya mga kaistorya dito wala unya parts unya nganing ako hagwi Ginoo ko mura manig eskwelahan pod unsa man siya nga kuan unsa na siya nga dula gani kung ML University unsa na nang bag-o karon sayo pod mo mata maligo mura pod kanang estudyante ba pero ting klase gani dugay pag pamata-mata may ana pero dula gani ingko hala na unsa na maning mga kabataan karon muna bantay gud ni bantay alas 9 warning matulog na ha. Ulagi magano pa kay human sa iyang klase kay online man karon bantayan gyud na ako mao na ing kumaka kay may nag face to face na lang ko ini akong estudyante isa duha ra na sila kabuk pero murag isa ka classroom mga kaigsoonan pag i-manage kalisod daghan kay grason so lisod kay i-manage mga kaigsoonan lisod magpa-obey sa mga batan-on karon next after sa atong trust gihimo nato ang mga steps nga atong nga gipabuhat sa atoa sa Ginoo and the last one here mga kaigsoonan God alone does
the crucial work of salvation. Siya ragyud. Mugay na atong salvation, mga kaigsunan. Gift ragyud na niya. Muna ingon nga, balik-balik ta sa simbahan, malangit ka ata? Muna ipangutana, ang ubang mga denomination, oh, malangit, give me, add to give me sa langit. Ikaw, SDA, unsa imong response? Balik-balik ta sa simbahan, malangit ka ata? Kung atong tawhanon nga mga capacity, atong mga criteria, ingon gyud tag, murag dili man, murag lisod man, moadto tag langit ini. Pero sakit po kayo, Lord, oy, balik-balik kung simbahan, kapoy kaayo, sige, maghimo-himo, na ako'y ang mga paggustong kaunon, dili pwede, gusto ko matulog, dili pwede, kay magsimba ko, pero maimpirno lang gihapon ko, Lord. O gito'y mga himo, mga kaigsunan, kay ingon siya rin, God alone does the crucial work of salvation. Malangit ka ata, padayon lang ta mga kaigsunan, mao man na requirements, adtog simbahan, ampo, kinahanglan maayo ka sa imuhang mga silingan, kinahanglan maayo ka sa imong mga kaigsuonan, kinahanglan pagtagaan tagbahin, di tamo balibad, mo man ang mga steps nga buhaton nato padulong sa langit. So kung halimbawa dili ka tagdon sa imuhang mga kaubanan diri sa church, naka face mask man ko, di lang ko mag-uol, okay lang. Halimbawa ginadaog-daog, Lord, mura ginadaog-daog, pero may ginadaog-daog nga anak sa Ginoo. Sige lang, buhata lang gihapon. Nga naman, siya naman bahala nato. Walang gina. Labi taw kanta, ganahan ka ita, I don't know about tomorrow, but we know who holds tomorrow. Look at this picture, mga kaigsunan, kung klaro dira sa inyo, ha. Ingon din, he, if you are worried, pray. If you already prayed, don't worry. Muni piramintin ako ginasulti sa ako ang pamilya, sa akong mga anak. Nag-pray ka na? Yes. Ano mag-worry man ka kung naka-pray na ka. Pero sa tao man gud, maskin ako pangutan, nag-pray ka na? Yes, nag-pray naman ko. Pero wala pa maghihapon ni abot tong, wala pa maghihapon na hitabo ang gusto na kong maitabo. Worry na pud ta. So ingon din ni, if you are worried, pray. If you already prayed, don't worry na. Pasagdan na lang nato na. No, dili na to, itaas atong expectations. Usahay man good, mo nang nagakaguulta, tag-as kay tag-expectation. Gusto na to, principal dayon sa among mga teachers. Ah, gusto ko mag-principal, gusto ko superintendent, gusto ko pareho kay Ma'am Alpha Farah. Dili man na siya pwede. Kailangan man na siya may mga steps man na nga sundon. Di man ka pwede mo lupad, wala may shortcut sa success. Antos lang sa ka, step by step. Okay? Ingana lang sa gyud. Kay gihimo na ganito ang mga steps, ang mga pag-prepare sa ato ang dream, maabot ra gyud nato na sa madugay ug sa madali. Ingon diri, don't worry my child, I'm working it out. Hulat lang. Amen to this, mga kaigsunan. Amen. Ay kaguol, no? Nagatrabaho ko para nimo. Mag-take kag board exam, ayog kaguol. Na-remember bitaw na ako ang friend sa akong husband this morning, nag-istorya mi. So, naghatag siya inspiration. Ingon siya, giingnan niya akong anak. Ay, kaguol! Ingon siya, dili ganito siya kanang pareha nato, mahilig magsimba. Pero, milyonaryo siya diri sa Jensen. Ana siya, ingon siya, ingani, kung mo take kag-exam, kay maugi ni akong ginahimo. Nag-take kong exam sa una, akong gipangayo, gisa Ginoo, istorya diyo ka, di makot pala simba, ana siya. Pero, makikistorya ko sa akong Ginoo. Ingon siya, Lord, ingani lang gipangayo nato sa Ginoo. Mutay kong exam. Give me good health. Okay? Sunod, Lord, tagay kong strength. So, good health daw, kay para pag-abot daw sa exam, dili siya magluya. Okay, sunod, Lord, tagay kong strength. So, kusog. Pareha na sa good health, no? Strength. And then, Lord, ikatulo, wisdom. Kaalam, gikan nimo. Pero ingon siya, Lord, kung dili ni mag-work ning tulo, i-guide akong pencil, Lord, ug asa mo adto. Huwag mo kayo siya tip, mga kaigsuna, no? Kung dili ni mag-work ning tulo, Lord, i-guide ang akong pencil, ang akong lapis. Kung unsa ganito dloon ini, kay di naman ko kabalo sa question o di ko kabalo sa answer, Lord, kung unsa gani Ava ang itudlo niya, imuha na na, Lord. Muna, kung mabagsak siya, ay Lord, ikaw ba yung nagtrabaho ato? Dili ba yung ako? O, dili day ka bright, Lord. Di ba? So, unsa may nakuha na ito atong lesson, mga kaigsunan? Nagsalig siya sa Ginoo. That whatever happens, mga kaigsunan, ma-failure man or successful man siya sa iyang gihimo, ang Ginoo tanan ang nagbuhat at the end.
Pero unsa iyang gihimo, nangayo lang gyud siya, gihimo lang gyud niya ang tanan. Okay? Next, God knows all your needs even before you ask. He wants to help you out. Nakabalo ang Ginoo bisan dili pa ta mangayo niya. I know your needs. Wala pa gani ka ni Ater sa imuhang baba sa pagpangayo nako. Nakabalo na ko. Gusto nimo mopasa sa board exam? Gusto nimo tagdon ka sa imong maestra? Kabalo na ko ana. Gusto nimo pag walay klase every Sabbath kay nag-eskwela ka dili ka gusto nga makalabag ka sa ato ang di na may isang bawal mag sa Sabbath breaking, no? Dili ta maka-break. Nakabalo nang Ginoo ana. God will make a way for you. Siya makikistorya ni atong mga tao basta nagsunod lang yung ka sa iyang sugo nimo. Kay unsa may ingon niya at the end, ingon siya, God will take care of you. God will take care of you. Iya man ganing gitan-aw ng mga langgam nga wa man gani na nagsigi og pag mag lupad-lupad lang na sila. Iya man gi-care gani ng mga bulak, ang plastic dinhi o pero minti na mga ang Ginoo mga kaigsuonan. Iya magani kanang ganahan mo nang kanta nga ang dutay nga mga sagbot. Ganahan kay kumukanta na ang dutay nga mga sagbot. So, kisay nakaano na mga dili na nakantahon kay madugay pa ta. Pero ganahan kay ko sa message anang ang dutay nga mga sagbot. Ang dutay nga mga sagbot, ang dutay nga mga sagbot, bisan sa dutay nga sagbot, ang Diyos dili malimot. Bisan kanunang hingtumban sa daplin sa kadalanan, apan siya naglantaw siya nato. Sagbot lang ganito mga kaigsunan, unsa pa kahatangat, anak ta niya. So dili kita dapat magkaguol. Kung unsa may tabo sa atong kinabuhi, wala man nasunod ang atong requirements, wala man nasunod ang atong gusto, dili gyud ta pasagdan sa atong Ginoo. Amen? Amen, mga kaigsunan. And remember, even our part, trusting, deciding, and taking preparatory steps is done only in God's strength. When Jesus lives in us through the Holy Spirit, this makes obedience a joy. So ang pag-obey, mahimo siyang kalipay. Okay? And then, na-experience din mga kaigsuna na sitwasyon, usahay mag-good mag-obey tam, usahay mingon ta, ginagawa ko ito dahil wala nang gagawa. So, mali pa yun kakaha pag ginasulti ni mo na, gagawin ko na lang ito. So, dili, gihapon siya mali pa yun. Bakit ako lang ang gumagawa? Bakit sila hindi? So, wala gihapon kalipay. Dapat ingani ang atong statement, masaya ako sa ginagawa ko. Usahay para sa ubang mga tao, murag abnormal man na siya, oy. Iyang mga anak ko, nagatulog-tulog dito. Wala nagtabang niya. Pero nagsulti na ka nga mutabang sila pero wala gihapon na minaw. Kaya usahay lagi, millennials. Usahay, napuntay training sa mga bata. Kung wala gani nakatulog, tulog sa anak, tulog sa... Dili para sa unang panahon, sa ato ang panahon nga bubuan tag tubig para lang mong mata. Karon na mga kabatonunan, maluoy man ta, sige tulog lang sa ka. Pasagda naman lang pugas mga trabaho. So usahay, makabati ko mga kaisunan. Mingon ay akong anak babae nga, dili na lang kung mag-asawa maoy. Kung dili makamag-asawa, lisod man dahin ang wife. Nga naman, ang babae, ang asawa, mag-asikaso sa bana, tapos mag-asikaso sa mga anak, tapos kanang magpabadlong ang mga anak, kapoy man di ay mag-asawa ma. Yung kudili man, wala man ko gikapoy. Siya, anong wala makagikapoy? Kakapoy na imong trabaho. Bukod sa wala ko niyo ginatabangan, okay lang man sa kakuha. Kudili mo makonsensya, pero wala man ko gikapoy. Nga naman, love man mo na ako. Dili kita di ay kapuyon mga kaigsunan sa pagsunod sa atong Ginoo kung nahigugma kita sa atong Ginoo. Amen? And last mga kaigsunan, ingon din he, obedience allows us to fully experience God's love. He who has my commandments and keeps them, it is he who loves me, and he who loves me will be loved by my Father, and I will love him and manifest myself to him. Kuwapo kayang promise na to mga kaigsunan. Kung mag-obey lang yun ito sa iya ha, kita to nga nagsunod, nahigugman niya. And then, ingon siya din iyang promise, mag-stay good siya din sa ato ang kasing-kasing. I am holding you by your right hand. I, the Lord, your God, and I say to you, do not be afraid.
I am here to help you. I'd like you, my dear brothers and sisters, to narrate this with me. Pwede ba nato ni siya mabasa, mga kaigsoonan? Ingon siya? Ingon din he? Father, thank you for showing us how to attain the best life possible. Forgive us when we reject your law and your love. Lead us to trust you fully and surrender our whole hearts to you. Ingani ang ato ang prayer sa atong Ginoo, mga kaigsoonan. God is pleased when we ask for obedient hearts. So give your servant an obedient heart. The Lord was pleased. I will do according to your words. Kings 3:9-12. Okay? So malipayon ang Ginoo kung atong pangayoon kaniya or atong aduna kitay obedient or tagaan kita niya og obedient heart. So malipay gyud siya Ginoo, malipay sa mga kaigsoonan kung ato kining pangayoon kaniya. Another mga kaigsoonan, ato ning inerate, Lord, please give me an obedient heart. Give me a complete trust in your leading and principles, even when I do not understand. Teach me to see obedience through the power of the Holy Spirit, not as a burden, but as a delight. Nastruck ko ining isa ka statement diri mga kaigsoonan, even I do not understand. Daghan kaayo yung nahitabo sa atong kinabuhi, mga kaigsoonan, nga sakit kaayo, dili na ta makasabot nganong sundo nato. Pero nag-ingon ang Ginoo, anak, sunda lang gyud ko, anak, para gyud ni sa imong kaayuhan. Pag musunod gani ka na ko, anak, dili gyud ka mapalpak, dili gyud ka mahulog, dili gyud ka wala gyud utang mahitabo nimo. Sunda lang gyud ko, anak. Bisag usahay, dili na gyud ka makasabot. Ako lang gyud ang mag-guide nimo. Mga kaigsoonan, maayo kayo ang atong Ginoo kanato. Unta kining 10 days of prayer, dako na kini nga mga kining mensahe nga atong mabatian kada gabi, mga kaigsoonan. Dako na kayo kining opportunity para kita magabag-o sa ato ang kaugalingon. Ang requirement sa Ginoo, will lang gyud, mga kaigsoonan. Paghatag lang gyud sa atong kaugalingon, Lord, ikaw na'y bahala nako. Kanang tininuod gani nga pagsulti ni ana, Lord, ikaw na bahala nako. Nagsalig gyud ko nimo, Lord. Malipayon kong sundon kini, pero usay murag di gyud ko kasabot, Lord, pero gisunod na lang gyud nako. Basta ikaw na gyud bahala nako, Lord. Matingala na lang ka, mga kaigsoonan. Ang milagro, may ko, hala, ngayon ay tabo man to. One time bitang, mga kaigsoonan, nagpalit kog tambal. Pagpalit na kog tambal, pagtanaw na ko sa kong wallet, hala, oy, murag last money namang yud ni. Unya, napa ko'y paliton. Unya, mag-grocery pa ko, kinanglan pa na ako ing aning kwarta. Hala, oy, murag nag-uol ko. Ingko, Lord, ikaw na lang yud bahala. Lord, kung mag-grocery pa mi, Lord, wala na yud ko'y kwarta. Ikaw na lang yud bahala na ko, Lord, pero unahon yud na ko ning tambal, Lord. Pagawas na ko, mga kaigsoonan, ambot kung tama ba pod to, pagawas na ako, nagulat akong bana dito sa sakyanan, ulan-ulan. Unya, at that time, nagkinahain ko, kailangan ako 1,000, nagasto na ko 1,000, saan ako ipalit? So, I need another 1,000, kaya para makapalit ko sa katong akong gusto nga paliton. Kaya murag, ba na dyan ko'y kwarta ba? Abi ninyo, mga kaigsoonan, so naka-face mask, naka-face shield, ulan-ulan, di ba murag hanap-hanap na na. Pag anak bitaw na ko, mga kaigsoonan, nakakita ko 1,000. Nga gipilo-pilo, nabasa. Ingko, hala, 1,000. Unya, wala may tao. Kay kung naay tao, naay nangita, siyempre iya hato. Wala may tao. Paglingin ako sa unahan, ang gwardiya, nagtanaw-tanaw na ako. Ko, dili man po ni sa gwardiya, kay naaraman po siya dito. Unya, ingon siya, kuwa man po siya kabalugon sa akong gipunit. Gipunit na ako, mga kaigsoonan, for the first time in my life, no? Ingayon ako katigulang, pero ako kita 1,000, 100 lang, 200, ana lang ako makitaan. 1,000 nga gipilo. Iko nga, gipunit na ako, basa. Tapos, niya, that time, nanginanglan ko 1,000. Iko, Lord, morning miracle, Lord, morning answer ni mo sa akong gipangayo ni mo. Tapos, pag-abot na ako dito sa sakyan siya, naunsa ka, nakakita ko 1,000. Iko siya, unya, karun, basig na naitag iya,
Ako, wa man po'y tao, ang gwardiya lang nakita na ako. Siya, ha, di na, 1,000, oy, fake na. Yan po siya, dili, oy, dili, fake, oh. Dili, mga marakang bata, dili, fake, oy, 1,000. Ingko pa, nag-ingon ba ako sa Ginoo nga ka nang, wala na dyan ko'y 1,000, Lord ba? Wala na dyan ko'y 1,000, kulang na gyud ni Lord ba? Kitagaan ko niyag 1,000. Usahay mga kaigsunan, ka na ganing muratag bata. Dapat mura giritag bata sa Ginoo, no, mga ayo. Lord, ka nang tininood dyan ka ayo. Matingala ka mga kaigsunan, right away. I-answer dayon niya ang ato ang prayer. Amen? Amen, mga kaigsunan. Ang requirement lang yun ay mga kaigsunan, mura yung tagbata. Nga bisan sulayan ta, katawa lang gihapon ta, katawa lang gihapon ta. Kay naata, nasayod ta, nga naatay father, nga musalo kanunay nato. So mga kaigsunan, daghang salamat sa mensahe nga gihatag ka nato karon. I hope, I pray, mga kaigsunan, nga sa atong pagpauli, atong hinumduman ang mga, ang mensahe nga naka, naghihatag ka nato karon. First, we have to trust our God. Second, we have to do the preparation, the steps. Unsa tong iyang gisugo nato, ato lang yung sundon. And third, mga kaigsunan, expect the miracle from God. Thank you and daghang salamat. Good evening.